Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Ug karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. 26 ka adlaw na lang, June 30 na og manaog na si Gobernador Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo. Ato ning himuan may gala countdown kay Porbida. Mo nagiingon, mubo na lang ang iyang adlaw, mubo na lang iyang mga adlaw. Pero murag taas gihapon kay daghan pagpambuhaton. 26 ka adlaw na lang sa dili pa ang June 30, nga diin maunay katapusang adlaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia isip gobernador sa Sugbo. Og kinahanglan nga muhinay-hinay na og pamutos mga higala og manaog na sa Kapitolyo. Straight to the point. Karong buntaga tagaan taniga pagtagad sa atong pamanuban mga kagalaan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. leader nga susama ni ini nga ato nang iphan mahigala ang mga adlaw, limdak na nga gobernador mga sukin tigpaminaw. Straight to the Pero point. ato ni mahigalang gibantayan kay matag adlaw dunay buhaton. O di man mo palabang og pugos mahigala sa 1.2 billion. Ala, di ana pod protesta mga higala. Kay matod pa siya gitikasan sa milabay nga eleksyon. Papain taon makadawat mga higala in taon si Gobernador Gwendolyn Garcia. O sa psychology pa na higala na apa siya sa state of denial hantod karon. Nga dili isa makatuo mga higala. Sa iya bitang mga speeches kanito pag sa magdahom gyud. Nibalik niya ang tanan. Katuingon siya nga ang tingog sa katawan mo'y tingog sa Dios, atong respetaran. Nga naunsa naman niron. Atong respetaran. Ikaw may nagsulti ana. Unya mingon pa siya, natug ba ko nga sa akong pagmata lahi ng gobernador? Pwede pa ka matug og balik kay basin pa og ikaw gipoy gobernador sa imong damgo. Karong butaga tagan tanig pagtagad mga kaigalaan. Kay diyan na ni protesta mga sukit tigpaminaw kay gitikasan siya. Ang mga boto matod pa niya nga para kuno niya to nitugpang pamila. Pastilan mga sukit tigpaminaw tagaan tanig pagtagad. Ang mga mayor gahapon kung imo mabantayan daw kuan lagi taon mulabag ka namang kabantay kalahi gyud mga higala kada bitawng pakpak bitaw pareha ba ng pakpak bitaw nga gikan sa kasing-kasing. Mingaw gyud taon kayo mura mga higala og kanang aska mingawa gyud no sulimni kayo. Mo attempt si Gwen mahigala og crack og jokes wa gyud no mura ba og kanang laay gyud. Well, take kalaay mga sukit tigpaminaw. No? Ang kadtong mga mayor nga miingon sag mo protesta siya nang duko lang taon mahigala dunay usay na napong dunggan. Og moingon ka nga dunay tikas tumilabay nga eleksyon. Ang nanikas nimo nga imong giingnan nga huyo. Dili kandidato in town sa administrasyon. Unsa pagpanikas in town anak mga sukit tigpaminaw. Maupay way resources, nagkuwang pagtarpulin. O maghisgot kag koneksyon, Jesus, Ginoo ko. Ikaw mo'y naglingko diha.
Asa man taon nimo punita ng mga pasangil nga siya mga higala mo'y gitikasan? Nadaot dito sa kinini ang dito sa makina, nadaot sa makina. O moingon kang nadaot sa makina, numero 1 kagahapon duko-duko lang taon si Glinsuko. Posible pa gani mahigala nga si Glinsuko galingo-lingo to sa ilawom lamang sa kasing-kasing. Kay kung imong kwestiyonon ang resulta sa eleksyon, sa to pa unsa man sayop ng kang Glinsuko. Giun-iunan lagi taon ka, Gwen. Gobernador Gwen, giun-iunan lang taon ka. Kay mismo si Glinsuko tanaw na ko day. Medyo galingo-lingo gito inday ken. Kay ato inon nga kining tanan nga ni Daog. Unsa man nila to? Ato inon nga kanang tanan nga ni Daog. Apils pamila all the way down. Dunay kakulian na. Si Glinsuko may unang maapektaran. Ang tanig pagtagad rumuntaga mahigala. Ang managangimo ra gyud portion mo oy, Ang taon pod mga higala maluoy ka. Og sa mayor patos kamutis mga kaigalaan Jojo Sulante maluoy ka. Manay termino mahigalang ekspresyon nga maluoy ka. Naunsa naman taon ning kalakiha mga sukit tig paminaw? Governor Gwen. Astilan kini ang unsa man kawaday ka moagi og duwa sa unang kanang Chinese garter? Kanang duwa nga Jackstone, mga duwa nga unsa pa nila duwa sa mga babae indakin? Kay sa mga lalaki Jolene man, kanang mga tansan, karon computer naman ron. Kana sa mga kon ba batulata ina na, kana na ang bika-bika, unsa man bika-bika kanang kon ba? Nya matalay ka, wala ka maagi ana nga na may panahon nga mudaog gyud, na may panahon nga mapilde na unsa ka man taon. Kinsa may kaduwa nimo sa pagkabata, sige lang kag daog kunya ko mo mapilde ka mo hila ka. Ay naunsa man ni taon ka Gugwin. Muna nga maibaw ani mo unsa man ni pagkabata aning taon niya. Din man ni sa miliwat nga katos ni pabling maayo man to mga higalang tao. Naunsa man ni taon mga kaigalaan simpre sa pagduwa-duwa ba. Na mao punas politika na mga panahon nga mudaog ka. Kapila ka man kadaog pagka-gobernador 3 consecutive terms daog ka. Nidagan ka congressman 2 ka higayon daog ka. Nya karon nibalik kag pagka-gobernador daog gyapon ka. Nibalik na pagka-gobernador kapito daog ka. Karon pildi ka, di ka mo dawat. Ay matod pa niya mga higala. O muadto kuno sa kalungsuran ihawan kuno siya manok daghan kuno musugat niya. Manang dili siya makatuo mahigalang napildi siya. Pastilan mga sukit tig paminaw. Og mo na giingon mahigala ako. More or less man akong tingog. Mura pa gyud mga higala og kining tiki nga napiit. Pero sige lang, no? O sa kanta pa na, igo nalay, igo nalay. Basin ikaw og mamatay. Igo na ang pagpaantos mo. Huna-huna rana ni mo. Atong sugdan ng kabuntagon sa video okay. Ang buntaga tagan tanig pagtagad sa panuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Senate President Francis Chis Escudero ni salikway sa akusasyon nga nahadlok kini o giprotektahan si Vice Presidente Sara Duterte mao nalangan ang impeachment sa trial, nalangan ang impeachment trial didto sa Senado. Straight to the point. Okay, atong tagag pagtagad mahigalan tunduga mga hisgutanan ron buntaga mga kaigalaan. Atong ipadayon mga higala. Nya si Gwen Garcia gahapon bida mo lagi na kong giingon nga mag-countdown ako karon 26 kadlaw na lang June 30 na. Kay matag adlaw mga higala sa iyang pag naa sa Kapitolyo, inay mag-chill-chill na lang siya. O baka mga higala nga relax-relax na walang gamay. O manghipos na mga higala, mamutos. Daghan pa man siya pambuhaton. So,
kini ni ang katong budget nga 1.2 billion ingon man to siya nga di na niya ipadayon dahil kay daghang saba. May gani kay kita nagsaba-saba, ha? Ang katawhan nagbantay mga sukid tigpaminaw ani. So di na lang niya to idayon. Now, arita mahigala ang speech ni Gobernador Gwendolyn Garcia kagahapon atong ipabati ron taon. Pero mo na akong giingon ninyo, ang ombudsman gisuspenso siya in 2013. No? Di siya manaog. Pagkanaugon sa ombudsman, di manaog. 2018 na suspenso na po ni Dekin. Pagka-congressman na niya. Di maminaw. Karon tuiga 2025, gisuspenso na po sa ombudsman, di maminaw. Karon ang mga tao na gyud nagpanaog niya. Ha? Ang katawhan na gyud may nagpanaog niya. Ingon gyud po siya, gitikasan. Ang mga mayor gahapon akong gitan-aw may gala mga dagway bida. Masabot nimo mahigala ba nga at the back of their minds mura bitawg na unsa man tawo na siguen oy. Kanang mga mayor tinuod lang sila may nasuito dito sa ground ay. Sila may nahibaw dito sa ground ug unsa gi aktual nga mga panghitabo dito, ang mga tao dito. Ug mupugos kang mayor ka mahigala nga imog yung iduot siguen mo ingong mga tao nga mayor anak mi nimo pero ay lami og buti kisa imong gobernador. Ha? So iya gong i-insister in town niyang kaugalingon. Kanang bang naghimo sa mahigalag theory nga iyang gituuhan ang iyang theory o pagtuo niya siyang theory but niyang ipatuo po sa uban. Hasta Glenn Suko may gilatan-aw na ko sa Glenn Suko mismo medyo utlo sa tungwa mo tuo. Ay mutuos Glenn Suko mga kaigalaan. Makaingon man ka nga naapil din sa Glenn Suko nga wa di klaro ning iyang kadaugan kumaon. Karon ang mga tao na gyud mahigala maoy ni pakanaog niya. Unya unsang gitabua aton tagag pagtagad ha kay di ato sang i-play ni nakikita naman mo ani pero ato lang i-play para nga kini ni ang ma-analyze na to. Bebe, asa man to dong? Dong names, be, kene. Kene dong nga portion lang nga mo protesta na siya. Sige, kene. Okay. Sige ko no, kana mabating audio, kana. Asang audio, audio. Again, for the education of those who do not know and still need to open their books and do their homeworks, for the most of them, they are currently serving as mayors. And so, I will address them as mayors, though some have been re-elected. And that should still mean another term, but no need to call you mayors-elect, except for our Bourbon mayor-elect. Mayor-elect Nico Dotilios. Please take notes, those that are watching me, so makasabot mo o bisan naman lang, kung lisod ka ayot, i-record na lang, ar mabalik-balik ninyo, musod sa utok. To all of our beloved mayors, ako mga pinalanggang anak nga sa unom katuig, nagkakuyog kita. Magkakuyog pagyud kita. Hangtod alas 12 sa udto, 30 sa Hunyo, 2025. Ug wa ta kibaw, basin pa. O even after such a date. Before I proceed, let me address... Okay, katsa dong. Atong katsa. Gamay lang dong. Okay, kini man gud mga higala, kita naman mo ani. Ibaw man ko kita na mo ani. So ato nang gituyo may galagi play kay ato mahigalang analyson. Mingon pa sa take note ha. So gi-take note gyud ka. Og matod pa niya nga magkakuyog ta kutob sa alas 12 sa udto sa June 30. Kana sakto na. Gipakapinan pagigamay og bisan pag sa uban pa mga day. Mahimo na gob pero kini imong protesta manaog lang gid kag tarong sa Kapitolyo ni June 30 sa alas 12 sa udto. Oo nya, pangita lang dito asa ka mag-opisina dapita kung gusto ka.
Kung magkuyog mo o asa mo magkuyog, okay lang. Basta ay lang kayo samok-samok dos Kapitolyo, ha? Pa ni may galay ang speech pa rin niya pagsugod pa lang. Pagsunahan na dito ng mga protesta dahil siya. Sige, unsa may ang basihanan ko, no? Okay, padayon ko, no, Dong Nems. For those who do not understand this oft-used cliche, this refers to when there is an issue that nobody wants to talk about and yet is so real, so huge, and so present that we call it rhetorically, allegorically, the elephant in the room. And I refer to the elections that have just transpired last 12th of May 2025. As the results started coming in, fed by COMELEC servers, I do know that from the 1st to the 2nd, the 3rd, 4th, 5th, 6th, and 7th districts, our mayors started shaking their heads in disbelief. Cut. Okay. Tinood yun na. Siguen mo oy shaking their heads in disbelief. Lingo-lingo ko, no? Ang mga mayor nagsugod ng lingo-lingo. Kay naklaro naman, kamis DYHP nga nag-coverage me. Pag mga alas 8, alas 9, na clarix na day. Nakuha na itong trend. Kompleto matag reporters. Kumusta man din ha? Kumusta din sa North? Kumusta South? Kamong naminos tong broadcast. Aside sa niabot diri sa kini ang matawag nato mga higala o official na nga DS Comelec. But before sa official dito pa lang sa kalungsuran, wa na. Nahibaw-an na nato mga higala unsay daga na. Leading na mga higala si Pambari 4 at the time. Og matod pangguin ang mga mayor kuno naglingo-lingo silang mga ulo. Shaking their heads in disbelief. Naglingo-lingo kuno di makatuo. Ang mga mayor may di katuo, ikaw ray di katuo. Datara mo, ha? Naglingo-lingo kay di makatuo. Okay, padayon dong. Padayon. Go. Kapitanes. Sige. More so, mismo ang mga sugboanon. Kay dili makatuo sa nigawas nga resulta. In the aftermath of that shocking deluge of numbers that ended up with an unknown, and prior to the campaign, a non-political figure concentrated as this person was on soliciting donations for her foundation, for which there's a continuing case against her. The mayors started to feel guilt. And they started to think, where did we go wrong? We tried our best. After perhaps 24, 48 hours, some of you may have started to justify, kay mas maayo manggod mo sayaw sa TikTok or mas dako magugpaa. Sige, okay. Go Landong. Or, grabe yun yung tao, no? Bisag unsay nahimo ni Gwen. Madara yun. This is my answer. Cut. Heretofore... Cut sa dong. Tanawa, mga mayor taon mahigala nga naminaw, bida. Kadoko-doko in taon mga sukinting paminaw, astas glinso ko, kadoko-doko, ha? Ang katong bang mayor dito mahigala sa unahuna siguro nila sa kanang hilom lang ba? Nagkanta-kanta to sa unahuna nga sakto na lay.
Igo nalay, igo nalay. Taon is Gwen mga sukid tig paminaw. Naisama lagi ni ako i-describe may galakis Gwen naisama ni atong boxing bang Manny Pacquiao versus Juan Manuel Marquez. Kadtugod nagprimaduna masugod Manny Pacquiao day kumpiyansa tabantay ka. Kumpiyansa mo sa kwan kayo ba? Igo bitas kinumo mahigalang Juan Manuel Marquez basta na kuya panda sa canvas. Pag mata mahigalang mo nakapangutana sa unsay plate numbers multicab nga nakadasmag nako. Moras Gwen may gala mo bag asa ko nadasbagan ko multicap. Astilan mga sukid ng paminaw. Kanang mga mayor din ha. Sila may nahibaw dito sa ubos kung sagi aktual. Ha? To be very honest mahigala kanang mga mayor na sa ilang tinuod na sa ilang kasing-kasing may tawag ko ng mga naong ng mga mayor di ba? Gaduko-duko mo lagi og mga matod pa sa nahibawaan dako sigong kwartang ibuhian ni Gwen day. Dako-dakong kwartang ibuhian matod pa sa atong nahibawaan. Ang problema na ron kay mga leader maayo manigbas, ang mga tao maayo nang mangupras. Una-huna sa mga mayor siguro aroy, masukmatan man taan nga napildes Gwen aning inyong lugar. Ha? Sa kadako mahigala sa kwarta nga gibuhian unya napilde, mura in taong ang mga mayor mahigala ganang golden retriever bitaw nga iro nga nakasa. Bantay mo mahigala kada bitong golden retriever o di gani kanang kada bitong usa pa na sa labrador day mga buutan man ang mga iroa ha dagko na mga iroa pero mga buutan kanang gagmayng iro napoy mga buutan do na poy mga balitahon sama ng mga kuan minipin bisag pagamay-gamay lang mahigala pero purbida. Naong sa mga mayor taon murag mga golden retrievers mga kahigalaan murag mga labrador nga iro ba nga nagduko na in taon. Posible to tinawagan na ito papadong nito nga may patawag batas gobernador mga adto bata o dili tinawagan na gyud sila day. Mga adto lang ta pag pamauli ni tinawagan na gyud sila nga unsa batawan hindi pa man mudawat is go. Kada ato tiwason ha. O sa padayon tani mahigala ang iyang speech mga sukid ti paminaw. Duda bitaw ko na nangatawa ni mga mayor. Una ini mahigala di makatuos glinso ko. Kay kung panalita bikan dunay problema sa eleksyon sa tupat kanang kang Glen nga result. Unsa ba na? Ha? So problema na di na tinuod ng kang Glen nga result. Ang man arita sa liluan. Arita sa liluan me. Kana nga district na napildi man ka Gwen. Governor Gwen pildi man ka sa liluan. Unsa ba na? Anak na to unahon og ihap. Nya si Frasco, Doc Frasco, congressman, imo karong son-in-law ni Daog. Ang igsuon sa mo son-in-law nga naa sa liluan mayor ni Daog. Unya kininiang ang imong kitagaliluan man na kanang may imong anak si Cristina Frasco na aman diha sa liluan. Anata sa liluan mag-una og ihap kung gusto ka, ha? Pasama man nimo na. Di ka makatuo nga kwan? Mura man sa dramas DYHP manghigala nga dili kini tinuod. Malas na dong. At sa ipadangat ng Manila may higala kay humana ko no ang programa sa Manila nya nag-news na day ko no. Ato na ipadayon mga higala karong atong taod no. Kay mura na siya sa drama pa dili kini tinuod, ha? Mahimo pong tubagon nga naigo na lang ganin ni anak na. At padayon may gala standby lang sa karon tutod ka tiwason yang speech may higalang Gwen Garcia atong tiwason unya atong analisaron. Straight to the point. Aksyon pagaw ni akong tingog di na hinunta kakanta-kanta ining kalakihan. Daan pang more or less unya mura pag tiki nga napiit na dugangan pang napagaw. Pero sige lang. Ato pagtagad mahigala nyas dili pa ta mo adto sa tong dugang hisgutanan. Kaya atong balikan ning speech mahigala ni Gobernador Gwendolyn Garcia gahapon kay yang gipatawag ang mga mayor nya yang gi-announce nga protesta di ay siya.
Gitikasan siya mahigala sa iyang giingnan nga huyo. Sa iya mahigalang giingnan nga nuisance candidate. So kung nuisance, way capacity. Ha? Huyo, way capacity. Nagkuwang mga nitarpulin. Kaitas tao ni makadawat, oy. No? So karon to taon ito ipadayon mahigala para mawa ang stress ni Gobernador Gwendolyn Garcia og sa atong mga naminaw karon kining nag-ingon nga huyo. Niya ang bang mayor mahigala naminaw og hapon di gyud na kadasig hilom in taon kayo nga maklaro bitaw nimo in taon nga daw subo mga higala mura in taong mga naong sa Biyernes Santo. Si Gwen mahigala murag nagbatbat sa ikatulong pulong. Ani batbat sa ikaapat nga pulong. Mga mayor ko, nganong gibiyaan ninyo ako? Kaya, mo muna yung sayaw ni Gwen. Na may tukar ni dong. Atong, kung sa may tukar ni dong. Gwin, gwin, gwin. Kani, oh. Gwin Garcia. Kana mo na, Gwin Garcia, pinakungkuhan ng kamot. Sundon ka sa mga cameramen. Amo na, signature dance niya na. Okay, so mo ni mahigala iya sayaw nga pawa balang sa stress mahigala sa kabuntago, no? Ako di ko manayaw, di ko manaway ini sayaw ni Gwen kay ako otro babsa ko mahigala nga kini ang dili more or less sa pun atong sayaw. Una ako lang pong ibutang sa lugar gyud, no? Kung manayaw na gani di ko. Og pugson ko pasayaw panalitan way balibaray, way pugsanay way balibaray magpalikod ra ko. Ang imong ipatubang gagas Rimart Pugoy. Boyke, Mikey, Aiko, Idol Clint, si Jesus minya. Ako na pa magpalikod lang ko mahigala masabot sa atong kapasidad sa sinayawa. Di kong patunga oy. Ato lang lagi katawa mga kaigsunan. Atong balikan ng speech mahigala ang Gobernador Gwendolyn Garcia. Asa man to nahunong ganina dong. Katotoang iyang pamahayag kay mukiha siya mga higala og mo protesta. Porbida mga sukin tigpaminaw, no? Mo lagi ni kanang eleksyon mga kahigalaan. Ato ning hatagag pagtagad mga kaigsunan kay ang giingnan niya nga huyo. Ang giingnan may gilang nuisance candidate. Hasta to yung vlogger nga huyo, kinsa man ka. Kinini ang maghilak og popcorn. Sureball nagikes lang mahigala bas lang paminaw, unya karon mga higala nga napilde bida. Wa gyud makadawat mga sukin tig paminaw hangtod ron. Mao na nga ang iyang gigamit nga adjective sa iyang speech dito sa Robinson's Mahigala Galleria, seeming defeat. Kanang seeming defeat murag pilde. Atong ilisan ang seeming og devastating defeat. Pilde yung pagkapildi ha. Pag yung makadawat ha. Bida ni mo Gwen. Grabe hayo palabi og kuan oy. Kapito ko.
O magduda na hinon mga tao nga nung kapituko ka nga doon na kay gitaguan das Kapitolyo. Straight to the point. Magduda na hinon mga tao nga unsa ka nang naa diha nga delikado kay maukaban unya ni Pambari 4. Kay ngano mga higala perti man gyud niyang di gyud sa manaog gyud. Ang ombudsman mahigala mo pakanaog niya di sa manaog 2013 pa. Gisuspenso na po din sa ombudsman 2018 di gyapon maminaw. Karon 2025 gisuspenso di maminaw. Di manaog. Karon ang mga tao na gyud nagpanaog. Mga tao na gyud pinaagi mahigala sa paghukom sa katawhan. Paghukom sa haring lungsod. Di gyapon mahigala kay napasay kini ang 26 kaadlaw na lang ha. Napasay 26 kaadlaw pero kini nang mo protesta siya kay matud pa limbungan siya. Gitikasan siya. Una mga higalang nagduko-duko dito pa yon gitikasan si Glenn Suko ambot o nakatuo ba katugwa ba? Kay mo ingon si Gwen nga katong nakadaog nanikas. Ay kadelikadong Glenn Suko ini. Mo na si Glenn Suko mga huna ginakinis Gwen lahi ginigbatasan. Maningkamot na siya ang kaugalingon bahala nag-unsay may tabo siyang palibot. Kaya di naman lang mga higala dipinsahan si Glenn. Og imong kwestiyonon ng integridad at tumaong eleksyon, mamiligro si Glenn Suko. Mamiligro ang mga nanaog ng mga congressmen mo. Ang imong mga mayors. Pero bahala na sila basta ang iya magyod mga higala mo ay matuman. Adiyo. Straight to the point. Atong balikan mahigala ning atong mga isgutanan rombontaga. No? Kay sa ako nang giingon kinibang pagkabata na to, no? Bisag katong mga ginikanan nga naminaw na to diha karon, namang gidua na mga bata. Kitang tanan ni agi man gitag dua. Hantod na nagko na tanahay po na duwa na po sa mga dagko. Nya tudluan gini mo na mga bata. Bisa ganing parlor games gini sa kuan sa Christmas party gini mga parlor games. Imong tudluan nga naay panahon mo daog, napay panahon mapilde. Sports lang. Dili pwede nga ang imong anak diha karon nakay bata diha mo apil og parlor games unya mapilde mo hilak og kusog. Na natural na kabata pa man mo hilak pero imong sultian nga inana ginang kinabuhi, no? Hindi kabot sa panahon na magin ana. Kini ni ang di man na mahimo nga daog lang gigapirmi. Kisamay mo amiga nimo anang kalakiha, kisamay mo amigo nimo ana. Og masuko kag mapildi manghasi ka og mapildi. So dili nimo tagaan o panalitan og inigduwa-duwa karon ang premyo mahigala. Natural man ang bata mo kuan gay gusto magkakuas premyo. Pero imong sultian nga kadto nakadaog, mo gito magkadawat sa premyo. Na ikaw paningkamot lang sa sunod, no? Kini ni ang ningkamot ka sa sunod nga duwa, practice ka oron sa baka para magkadaog ka. Ako bitaw kun adto kay tan-tan ako lupig man kog duwag syatom. Na practice gyud ko kay lagot kay ko kini. Kinahanglan nga antigo gyud ko. Mobaos gyud ko. Ato ako igagaw akong kontra mga higala sa duwa-duwa. Na practice gyud sa takin. Kana bang konti ka nang sa syatom kay ana. Di ko kalimot ana. Di ba na may taas ana nga kuan karon ni computer mo ni ron. Taas ana bitaw nga inahan ko no ba. Nya do anak-anak mo to iihap kong inigsantakin nimo ana og madubol nimo nighapak kadto mo iihap. Di medyo advantage kayo. Imatay ka nigihap sa syatom. Practice ko na. Ako ra usa practice pag duwa na namo. Gamit na ko ng inahan pag santakin na kapilagod sa ana. Paghapak bitaw kay basta kay tuyok bitaw ng anak-anak ana igo sa agtang sa kong igagaw. Ako na lang naiagi katawa ha pero bidang hadlukan ako tuo kong dugo. Kostang hadlukan ako hinoon mga sukit tig paminaw. Daog ko atong panahon na pero wa ko uli ko sa amo. Nag-practice gyud ko kay sige mo ko kapildi. Siya tom la. Utong gyud ka. So, naay panahon nga mo daog, naay panahon mapildi. Sa mga duwa sa babae, ang sagad ang duwa sa babae karon, computer naman. Sa una ang duwa sa mga babae kanang Chinese garter, kanang jackstone. Sa may duwa sa babae day, mga hula hoop. Na, mo na duwa, di man malikayan nga doon naman gyud manghigalay. Hula hoop, mapildi ka, kay bas dugay ka to na humantong usa. Ay mag-practice ka sa inyo.
Napay bika-bika. Kanang bika-bika, di ba naman likayan nga matalay ka maginusahay. Nang kisa may bata, pagkabata ni mo karon, daog ka pirmi, di ka makadawat o kapilihan, mangaway ka, muhila ka. Ha? Uy, kalisod anang klasiha sa pagkatao. Amo ka na, Governor Gwen Garcia. Ikaw ni daog ka man sa eleksyon, pila ka eleksyon nga ni daog ka. Kinigod mahigala, ang nato pala kining eleksyon, duwa sa yawa, depende kin sa unang mayawaan. Kananaan na kasgahom, wa magoy forever go na nanang naakasa. Kining kinabuhi na magoy matod pang kinini ang kinsa ba ni si Jose Marichan man no? Life is a constant change. Aha. Ano man na kanang do na may constant change gud ang kinabuhi. Mas may na nga ma-change padung sa kalambuan. Di man malikaya na. So mga ups and downs sa kinabuhi. No? So ikaw daog ka pag 2025. Pagka 2025 pildi naman dai ka karon. Pag 2019, 2022, daog ka. Ngadtong first pa nimo nga pagdagan og gobernador, 3 consecutive terms na human nimo. Daog ka. Katulo ka daog og gobernador sa first pa nga pagdagan nimo, tulo ka consecutive terms, daog ka. Ha? Kung imong una-unaon may 2004, giagak sa Noy Pabling, daog siya. 2007, daog siya. 2010, daog siya. So katulo ka ni daog at that time. Nidagan kag kongresuman, gamay ra sa biya ni Yapha day. Kuya wada no nga si Yapha ba? Kongresuman Yapha makakumbati man sa ni sa 3rd district. Gamay sa biya ni Goy 1,000 na gud kapin. Pero si Yapha way daghan mga higalang. Way daghan pagkapildi okay. Sports kayo. So kuya sa ni Yapha day mobalik ni day. Kuya sa dunay capacity ni. Pero napildis Yapha 1,000 lang kapin ang biya. Way daghang istorya. Sports. Nya sunod niyan dagan may kay kaduha sa dagan congressman daog. Balik sa gobernador. Basta kay daog ikapito na. Karon ikawalo niya ron dagan ni Deken. Sakto ba ko ikawalong dagan niya ron. Pag ikawalo pildi. Tiyaw mo na sa imong pagdagan og public office kawalo ka higayon. 7 ana daog ka. Usaray pildi nimo. Di ka kadawat ana. Naunsa ba yung taon si Gov Bueno eh? Straight to the point. Ang mga mayor taon nga naminaw mahigalabi na nagka-problema, ha? Ilawom sa ilang kasing-kasing og at the back of their mind sa mga higala gahapon mura og na problema kon gito sila mura to sila kana na ang niduko-duko lang tong uban ba dunay uban gisakitag o. Okay, katulo man sa primero. Katulo na hibo sa gobernador, tulo ka eleksyon. Sunod yun. Humandagan sa congressman, kaduha. Pagwan balik sa gobernador, kaduha na pod. Daog, karon pildi. Di makadawat. Naunsa man taon. Wa may permanence kinabuhi, God Gwen. Gov Gwen. Kadaot doon, kay mo naman kung imong ipanag-iya na ng Kapitolyo. Di mapwede na. Pag ingon nimo nga, gitikasan ka unang na problema nimo sa Glinsuko. Hasta itong mga mayor, mga higala, So katong mga mayor nga dito, unsa dito, ganan yung pagkadaog, natikas na na. Isurang kinaiyaha, makaamong magkasauban day. Nagingon mo nga gitikasan ka, kisa nagtikas ang huyo, ang nuisance. Wa gani mahigalay abot nakakumpleto ba kag watcher in town si Pamela? Tiyan mo na ikaw kumpleto kag gwardiya. Naka sa administrasyon, nakay capacity, natanan connection. Unya ang mga mayor imo. Out of 51 mayors imo ang 50. So doon lagi mo bantay dito sa ubos. Kumpleto ka administrasyon mo. Kumpleto mga watchers. Ambot ka sa Pamela nakakumpleto ba kato? Wa gani kapalit og tarpaulin nga kwan. Tanawa, nagkuwang ka ng tarpaulin ni Pamela. O musuroy ka sa probinsya, makaingon kag bida. O ka ng tarpaulin, o mo ipon, pildis, Pamela. Nya karon naa naman, itingog naman ang katauhan. Di sa kadawat. Lisuras tao, no? Ingon siya nga, kuwan ko no? Gitikasan ko no siya. Ang isiimay nagtikas day.
Ha? Giunsa ka to pag-program dito no nga gi tuplok-tuplok dito nya ang iya ra gyud may gituplok. Ang kanglinso kuwa gyud maapil. Makadaot sa integridad sa kumilik ning iyang kalaki. Maohon, ha? Pida no? Ang way capacity mahigala mo pa gipasingin lan mo nagiingon. Pida. Ikaw ra gyud nagtuo analay. Dada yang speech so ato paminawon og dugang be. Kani yang speech mga sukit tig paminaw. Asa man to dong ato isumpay dong. Man to. Be, kani. Some of you may have started to justify, kay mas maayo manggod mo sa ayaw sa TikTok or mas dako magugpaa. I heard that in Bourbon. Or grabe gyud ning tao no bisag unsay nahimo ni Gwen. Madara gyud. This is my answer. I have katsa kami tawang nga mayon nagduko-duko taon. Tawag ko names ka mga mayor names tawag. Aman to be, i-freeze ko no dapat ito mga mayor. Mura taon og mga golden retrievers ba nga kinini ang behave bitaw kaayo. Kana. Dahil nagduko, dahil may galay nagkuan, mura ba ka nang, nagsulti niya, mura nag-hospital, bitaw pero kuwang sa pagtuo ba? Kay mauhon ni mahigala nga doon ay problema ang atong ECM, ang automated counting machine. Dakong tulubago nis kumilik og mauhon, unya kinsa man na pagkalaki ron. Kalingo-lingo. Ingon sa makalingo-lingo kuno mga mayor. Naglingo-lingo gyud mga mayor ang kalakihan nga di ka kadawat. Ato tiwason dong me. Sige kuno dong. Kana, yang speech dong. Heretofore remain silent. But I guess a lot of media outfits are also tuned in on us now. First of all, I wish for you to know, all of the 50 mayors, we are 51, we must exclude one. But all of you, 50 mayors, I do not blame any of you. Mingawa oh? You had nothing to do with the elections. Katsa daw may kanang mga naong mga mayor ba? Mula tawag ni Santo eh. Mura si Gwen may kalag nagbat-bat sa ika-upat nga pulong ha. Tama mga naong mga mayor na malandong in tao no eh. Mura ba ta katong unsa man ang ika-upat nga pulong kuan man sa Dios míos ut quid reliquestimi. In English pa, my God, why have you forsaken me? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mura siya magkagos mga mayor po ko, nganong gibiyaan ninyo ako? Straight to the Ato point. yung gigahinag oras may gala kay nias tong si Bianan ron, ang atong mayor-elect sa Cebu City may gala, nga si Engineer, Mayor-elect, Nestor Archibal, mga sukit tigpaminaw. Atong mahinabi ron buntaga mga kaigalaan. So, una niyang pag-ari before election to, no? Ato siya nahinabi before election niya karon, kung pa siya kandidato pa pagkamayor, karon daog na gyud. Muna nga niya karon sa Sibianan atong hinabion pagbalik mga kaigsunan. Okay na ba atong names? Pakita ko no names. Alang sa atong mga listeners sa radio o sa atong social media mga kaigalaan, atong hatagan o kapagtagad. Asa man to si Kwan? Nana, okay na, di ala. Mayong buntag, Mayor-elect Nestor Archibal. Good morning. Mayong buntag, Attorney Arfel, sa inyong istasyonan o katong nagpaminaw. So, kumusta makability na pa-birthday di ay? Oo, salamat. June 2 ang akong birthday. Okay. Nganong dito man ka mga kauban ni mo katumang mga vendor sa carbon? Ay mo magipili dito?
Well, ako gikan ko sa common nga tao, so ang ako nga maka-join ko nila dito sa Carbon niya. Sila sad nagtabang nato during the time sa election. Nag-campaign good ni sila. Usahay walay paninda. Oo. Yeah, basta makatabang sa campaign. So nagpasalamat ko nila. That's one way of saying na apart ko sa inyong kinabuhi. Oo. Kuan kayo no katong eleksyon na ba kay in fact pag istorya nato diri ado na pag ganito survey gani sa gipahigayon tong mga survey sa San Carlos man tong nga survey nga ikatulo man kadto. Number 1 si Raymond, number 2 si Mike, ikatulo ka. That's correct. Oo, katong pagkakuan, pero layo-layo pa to patang interview atong panahon na. Unya, kuan ba? Ang pagsulbong bitaw nimo paghuman nga kana na ang nya pagistorya na to nga medyo alanganin ta kay siyempre di ka sa administrasyon walay kwarta walay kuan na no nya mga kapitan kani duhan na nabili nimo Yeah, upat ka kapitan upat ka kapitan. So medyo kuan ba unsa imong tan-aw mga factors nga despite niya ng upat ra ka kapitan out of 80 barangays good upat lang imo pero kumbati gyud. Yes, ang atong gihimo considering na upat ra gyud ka kapitan, so wala ta dito sa kapitan. So ang atong gihimo dito gyud ta sa ground, no. Ang ato gani yung gihimo nga adto sa family to family. Kay ang nahitabo kung manganghid mi sa barangay nga mogamit mi sa kanang ilang complex, dili man sila mo sugod. Kunya kung naay ginagmay nga pulong-pulong naa sa dalan, tan-awon man nila kung kinsay ni Joen. Kunya dili tagaan og kanang permit. Dili tagaan og kanang ayuda, ilista man. Oo. So ang atong gihimo to padulong sa balay so mga families nya gikan sa one family adto sa sunod nga family. So mahimo ra gid no kay sagaran magandang murag bitaw sa normal nga eleksyon nga mag-iniphan ang kapitan pila ka kapitan ila pila ka kapitan amo mga leaders ba. Pero kining imo unique sa ni usap po ni nga eleksyon sa Cebu City nga murag tagaan og case study bitaw nga despite the fact nga out of 80 barangay captains upat ra imo pero kumbati ra. Ang medyo kuan lang you need time. So sayo alas 5 sa buntag mulakaw ka na then ari ka sa south then ngadto sa hapon adto sa gabi adto sa ka sa north area so or Bali-Bali. Plus the fact na ay mga initiative like handshaking so importante sa na para sa amo na areas like Carbon, Pasil tagaan nimo siya pagtagad because it's not only ang vendor sa Carbon nga naa ang mga tawo nga mamalitay nga makakita sad sa area nga okay mao ni usa ka or mga kandidato nga nagtan-aw para gyud dito sa area kita ganong pagtagad. So kato pag istorya nato ingon ka nga kinigong mga kapitan nakasabot na sad ka kay presyoron man sa lagi nya ang mga projects ang mga gasolina sa barangay may banan man so simpre kasabot to sad ka sa mga kapitan. Panalitan karon mayor na kama ikaw na may ni daog ug mingon mga kapitan nga mayor pabalik na medihan nimo unsa man dawaton nimo na sila. Dawaton no pero we should understand nga naa say mga tawo nga nagtabang nato nga dili kaalyado nila. But sa panggobyerno considering na sila may kapitan unya ako umaunya may mayor there should be a coordination good ngadto para nila. But regarding sa pag-support kung naay election in a way so maupan na angay timbang-timbangon. There are some leaders nato nga marang magkasinabot man kung atong mapasinabot sila. So dili day usa ka conclusion gyud no nga okay na ka naman nimo kapitanan nimo but ikaw upat ka kapitan ra pero kumbati raman sa tupa lahi gyud ay dili kay mag-iniphanay lang ta sa number of leaders kundi ang katong ground gyud. That's correct. Sila may mubutar. Attorney Rafael. Bitaw kay na may uban gyud nga naanak ko tanan kapitan naanak ko tanan kuan dili kumpiyansaan nimo ang tao dito ug karong eleksyon na ba abot mo to mo uyon baka ka sa kong observation Mayor Archibald karong eleksyon na very unique ang ipakita sa mga Subuanon. Yeah, that's unique. Unya beside the fact nga kinahanglan eksplikahan gyud nimo ang tao. Because the moment makasabot sila nga mao dinhi gipanghimo either maayo or daotan at least masuod sa ilang nauna og sa ilang kasing-kasing no. Like for example among gipasabot nila nga well number 1 ang kaning gihatag sa gobyerno nga padung ninyo as ayuda dili ni kwarta sa politiko or sa mayor or sa konsehal kwarta ni ninyo. Now second is makikita mo nga gihatag ni nila karon during the time sa election ani nila gihatag during the time nga kanang ulayo pa in fact katulo pinili nila so dili nga kanang tanan tagaan. Now
Ikaapat, among gipasabot nga ang mga programa na himo namo before is the same program nga maoy ilang Gipadayon. gisudan karon. Oh. In fact, kung ilang maganing gipadayon ang uban wala matarong or wa mapunto sa unsa gyoy main idea sa like sa ordinansa. Like for example sa scholarship. Scholarship nato basically is naingon ang atong ordinansa nga ang tanan nga mga bata nga mo graduate sa high school, sa public school are all scholars sa atong syudad. So that mao ginay main nga kuan gyud nga intention sa ngalan tong ordinansa. Pero ang nahitabo giusab nila. Giusab nila in the sense nga ang mga bata tagaan og exam. Second, mga og certification sa BIR nga ang ginikanan duha gyud both mother ug father nga kanang dili kana bitawng dili siya dato no ang iyang level sa sweldo mubora. So mao ni nakasabot ang tao nga amo sila lang gipasabot nga katong panultihon nga tukba ang paon iluwa ang taga. So tukba ang ilang gihatag because that is our money, but the thing nga imo silang butahan kay gitagaan kanila, it's not mao na siya lag taga. Once ka mataga ka, gikuha nila ang ang mga kwarta pa doong gihatag nato. Pero ang uban nga mga kanang serbisyo nakuhaan ang kwarta kay gihatag man nga as ayuda. Kining Mayor Archibald, of course, maingon ko ma-expected yan na kay taga north man ka. Pero but mabutang man tog solid north kay taga north ka. Mas solid south man sa Kistumas nga imong bais running mate south man. Pero asa man gyud ka nakakuha daghang boto sa north o south? Puparihara gyud na siya Attorney Rufil. You know, in fact, out of 40 plus nga ako gyud gauna. No? Yeah, in fact, ako ganing nabantayan, aminaw ko sa radyo, ang inyong mga reporters dito gani sa Kamputhaw. Dito sa area where ang atong mayor ni Butar. And the other thing is lingadto ang inyong reporter sa Guadalupe, where ang atong kanhing mayor dito sa Nagbutar. So makita ninyo nga at this very kanang ang presento nang apilde sila. Apilde bitaw? Mo nay grabe sa present nga ilang present pilde, Kuya Otong. That's correct. Yeah. Kaya mo manggay ko na mga reporters nga usa mo cover sa kay tuluman ng katong mga mayors, apil pa na si Yogi ug katos kuan. Atangan na to inigbutar, iniguan. So ikaw dito Kastalamban, kumasayop, nya si Raymond sa Kamputhaw, si Buike may nag-cover sa kuan pod, Guadalupe, si Mike, dito si kuan pod Buen. So di ko na ginamo. Tino bitaw no pildis sa silang president. Yeah, that's correct. So ang ato nakasuhop gyud ang kanang pang-campaign strategy nga atong gipanghimo no. Besides the fact nga nabiya tay mga scholars nga na in place na sa mga lugar where tangtanan barangay na ang gani kita. Although dili kay na nakadaghan but naka-base na siya. Asa may mas daghan gyud nga mga bulto nga mga votes nga nahatag nimo taga bukid or taga along the roads? Sa tinuod lang nag-uol ko sa bukid because where asa ko na tao dito man ko nila kulata hinoon. Pero ang mga dila sa along the road gabi no. Along sa center. Urban sa center dako kayo ang akong mayorya. So dito sa bukid hinoon where dito ko nagdako. Di lamang kung wa ko nila tabangi. Although sa akong natauhan sa Siraw, I think naara ko'y 17 votes na kadaog ko. Okay. But all others, wala. Ano ka unsay factors nga ikaw taga-bukid o magtinabangay ta mga taga-bukid? Unsa ba hinuon nga dito mahino ka nakulatahan? Mao gyud nay akong punto nga you should be very proud kung naamoy taga-bukid nga mayor na because kailaman mo na ako. I know kaila gyud na sila tanan ako. Ikan gyud sa Lusaran, in fact Lusaran padulong din gyud sa Bakayan. Ilandong gyud ko nila because dito bang ko sa Siraw na tao. Kunya tuyok gyud ko sa mga barangay. In fact, dito sa South, nagtuyok gihapon ko. So, ako ni silang gisultihan na gani gibutang na mo to nga tarp nga kanang atong suportahan ang atong igsuon nga taga-bukid. So, ato ginang gibutang all around. But dili sila kasabot. Dili siya ka realize nga tabangan nato ning atong taga-bukid. Siguro tungod sa kahadlok na kapitan ilang piton man gud sila sa mga kapitan sa bukid. Pero dahil mo makita, no? Karong eleksyon na ba, bisa ka mga leaders, mga kapitan, wa ni mo. So, istorya na to before the election, medyo mura ganig... Halanganin, okay, mga kapitan. Pero inana, no, nga, ang mga kapitan, leaders to, pero
ang mga tao mo ni mo tingog lahi gyud ang tingog sa mga tao That's gid. correct. That's correct. Unya ako sang na bantayan Attorney Rufil nga ang mga batan-on na nitabang gyud nako because many years daghan kay mga bata grade 1 pa sila mo adtos balay. Oo. Because ang akong balay pila na mga 25 years. So bisa grade 1 sila karon nakabutar na sila. Oo. Makita gyud nako during the time magsuroy mi nga sir kanang kuan ko kanang member ko sa SK nakaadto ko sa inyo tabangan ka nako. So nakita man nila gyud kung say akong gitrabaho for so many years. So ang ilang mga amigo na sila yung mga Facebook so kanat-kanat ba. So mao na akong nabantayan. Oo. Pero tanaw nako ang mga butante, lahi man mga butante ron, grabe kay sila kakuan. Tinuod gyud nga maayong pagpangupras kis mga butante ron. Pero ilang butaran katong sakto gyud ilang butaran. Yes, that's no? correct. Karon usa siguro sa gitan-aw pod nga ang imong background man gud. In fact pag interview nako nimo, medyo nagdusugod kag konsehal sa barangay, antod abot sa syudad nya. Wa nimo dawat mo sildo? Yes, that's correct. Oh. Tinuod na. Wala ko mo daw. Kay imong na kuan sa mga scholars, no? Yes. So usa to ka factor sa nga mga maminaw ingon nga ari ta kay da may ligdong diri. Yes. Oh. Okay. Yan nakakuha nako. Kay do na may uban pod nga ang atong kwarta sa City Hall mulog nahulot naman tingali hinuon ning kalakihan. Ato na yung ikatawa bigla pero manamag yung mga observe di man malikayan. Yes. Tinuod na. Now, konsehal mayor na magidiron, no? Sa akong obserbasyon sa imong dagans politika ba, ikaw usa sa mga nakita nako nga mga kalma lang, serbisyo niya, ikaw man og may unsay resulta, serbisyo og negative resulta, okay lang kay. Okay lang. Nakabantay man ko nimo nga first councilor gyud ka pirmi. Nagdagan nimo sa north. So, kusog gyud ka sa north kay first councilor di man basta-basta. Kadadagan nimo first councilor por doon na po'y panahon nga napildi ka. Yes. Usan to pagdadagan nimo pagka-konsehal napildi ka or kay hinumdom ko napildi ka pagka vice mayor. 2016 Oh. during the time ni Mayor Tommy, siya mo ay mayor, ako mo ay vice mayor. Ikaw may running mate. Karon hino na balino ikaw may dagang mayor, sa may daog nun mo. Nabali. No. Be nakatilaw kapila magkakatilaw kapildi. Actually, nidagan ko pagka 1997 pagka konsihal. Konsehal sa syudad. Konsihal ko man ko sa barangay 1996, no? Oo. Unya gikuha ko sa ni Pero sa barangay wa kay pildi. napildi ko sa barangay kay nidagan man Oh. ko barangay captain. Napildi ka. Kapila man gyud kasuoy kapildi. Katulo, barangay Captain. Nya konsihal sa kanang syudad. Oh. Nya Vice mayor. So katulo ka mapildi. That's correct. Oo. Pero human mo kapildi ba kalmar kay wa gini way daghang istorya, way daghang kuan na. Wala. Okay. So unsa man niyo pag kay karon daog ka so of course mo kuan unsa may gibati sa usa ka mananaog, no? Yes. Lahi gyud. Pero lahi. pagka unsa may gibati nimo karon nga ni daog ka og katong napildi ka nganong wa man lay istorya, simple kayo niya, walang. Very sports. Okay, during pagkapildi nako sa election in 1997, that was the time of ERAP. Sa barangay to. No, sa konsehal man ko sa 1996. Okay. Pagka 1997, considering from Talamban or Bakay, Talamban going to Bukid, ilan naman ko. Kaya kung papa mag-uuma niya, kung mama maestra man to. Oo. Ikan sa Siraw, nabalhin og Asan, nabalhin sa Talamban. So murag ilado ko niya. Si Sani Osbenya, katong senador, siya ay kailang si Inoy Pumping, no? Iya kong gikuha as councilor sa kang kuyog ni Irap. Kuyog mi ni Nito Floredo, si Danny Dean mo ay among kanang Congress. Now, ang nahitabo, utso man ito'y gisulti ni Una tong kapildihan nimo? Ikaduha. Pero pagbilon pildi nimo kapitan. Kapitan. Okay. Pagkapildi mo pagkapitan, unsa man hitabo nga wa man dawat ra man nimo nya pildi ka konsel dawat ra nimo pildi ka pagka vice mayor. In fact, di ko kalimot interview sa ko nimo atong pagdagan nimo vice mayor. Nya napildi kang labilya mo man to, no? Yes, that's Pero kuan naman wala, way daghang istorya. Pag panahon gyud sa eleksyon ang kadtong mga uban pa mga factors dito ay mo mga scholars tanan usa may mga gamit nimo tungod sa kadako Cebu City 80 barangays unya pag of course handshaking ug uban pa dito ug ang pag-explain sa mga tao unsa may mong mga pamaagi nga natuhop gyud nila kato inyong campaign. Okay, usas pinakadako gyud ang social media. Okay. Ay ang nahitabo unsay akong gihimo. Oo. Nya unsay akong nahimo na sa una. Oo. Unya unsay akong gihimo during the time nga nangumpanya ko. Mm. Nya unsay akong himuon. Mm. So mo nay among processes. Mm. So makasabot ang tao mao iyan na ning gihimo before. Mm. Nya karon iyan na ning gihimo karon. Mm. Unya unsay iyang himuon
in the future. Mm. So naay stages ba? Kung among line of thinking aron makasabot ang mga tao. Kay og wa gud kay nahimo, nya karon ra nimo himuon. Oo. Kay ingon sila, karon na nimo gihimo because gusto kang mudagan. Oo. Whereas kung nanakay angi Attorney Rofil, Establish na daan, no? sabi sa daan, continue nimo o niya gibutangan nimo additional plus the fact nga gusto nimo ning himuon because I understand nga nahimo na ni nako. Oo. Pwede gini na to mahimo sa future, especially kung mahimo kung Oo. mayor. Oo. So that's the line of thoughts nga among gitan-aw. So primero ng interest politika konsehal kas barangay. Nya sunod nidagan ka og usa ka term kas barangay konsehal. Nindagan ko og Kapitan. barangay captain. Unang pagkapildi nimo atong pagkakapitan. Yes. Pagkapildi nimo unsa man wa ka ni protesta ato panahon na. Wala. Oo. Kuan sa to, tinudan na ito. Kay si Nestor, bata pa man na kayo, so nigawas ka, wala. Tundagan ko sa 1996, nakadaog ko kay Konsehal Raman. Konsehal sa sa syudad na. No, barangay. Barangay. That was the time sa papa ni Konsehal Alvin. So 1996 ka unang konsehal sa barangay. Correct. Okay. No, in 1997, gikuha ko ni Jan Osmeña pagka-konsehal Pero kanos ang kandidagan kapitan? atong 19 katong I cannot remember that. So mga Oo. 1994, 95. Sa una kandidagan kapitan, una kandidagan konsehal. That's correct. Okay, so mo tong pilde ka bata pa kay kasad ang panahon na. So Right. dawat na to nimo pod. Wala yung problema. So Oo. dagan ko og kanang barangay konsehal nakadaog 1996. So 1 year after na may kanang national election. Oo. Naasay kanang election sa syudad. Oo. So gikuha ko ni Sani Osmeña, senador. Unya, si ang taon ni Osmeña, Sani Osmeña, si Pumping Malasarte. Itong tao. Okay. Sa Bukid yun nga area. Oo. So considering nga taga Bukid ko, siyam kita tagtao nga bahalag dili siguro ni kadaog basta damage control. Oo. Ni-join ko nila. And that was the time nga last term ni Mayor Tommy, yang gi-endorse si Mayor Alvin kanang Garcia. Oo. So So asa man kang linya adto? dito Floredo. Dito Floredo, kang okay. kuanto. Time to Irap. Time ni Irap. Pagkahuman ang among Congress si Danny Dean. Okay. Man min Dandy Fernan. So ang naitabo, nigawas nga ingon man to sa mi kinahanglan 8-8 ang BOPK. Nahinayon gyud. Ako mo ay number 1. Sa napildi Attorney Rufil. Number 9 ko. Sa napildi. Okay, so after 2 Okay, years. si Alvin man may kadaog ato niya yung mga konsehal tanan pros daog. 8-8 no? 8-8. So ikaw may number 1 pildi dito Pikas. Karon na ay bingkil gamay si Mayor Tommy og si Alvin Garcia. Dagan si Tommy 2001. Nya kadaghanan sa konsehal to aman ni Alvin. to nan linya kay incumbent. To aman ditong kuan Gracia. Oo. So, ang nahitabo nangita sila kid sa mga atong kuhaon. Mga konsultan ni Mayor Tommy ningon siya, "Kuhaon kato na tong number 1 sa napilde." That was the time ni join ko sa BOPK. Okay, so mo to daog ka. Mao to'y nakadaog ko. Ikapila man kang konsehal Number ato? 2 ko. Number 2 ka ato. Sunod si Gabi man na dito ay number 1 gyud. Oo. Okay. Nya pagkaman 3 terms yun ko. 3 terms, sunod niya niundang ko pagka 2010, 11. So nihunong ko Ngano ni undang ka to? 3 terms naman. 3 terms na. Wa na pa ka dagang lang posisyon lang. Wala na. Ingon sila ni ingon ko Na may uban gud ana nga hindi ka man sa term mo dagag lain na pong posisyon mo mo pataas ana. Wala ko ato. Focus ko sa akong negosyo. Mm. Ilang giingon close ang usa ka door, mo open ang usa. So focus ko dito sa among trabaho. Oo. So pag human ato, gitawagan kong dami nga dagang kang konsehal balik. So dagang konsehal balik. So number 1 gyapon ko to. Then in 2016, mao na tong time nga Gipadagan kag vice mayor. Vice mayor. Oo. Nya pildi ko. Pildi oh. Ka 2019, mao na tong naatoy medyo kuan gamay. Kanang gubot. Gubot oh. So in fact, Kasi gidaganan mo 2019. konsehal gyud. Konsehal na no? Kay Vice Mayor 2016, 2019 konsehal, 2022 konsehal. So, mabitaw ka bantay kung Nestor Archibald, kanunay ka number 1 councilor dito sa North. No, why pili-pili number 1, pero kining sa katulupod ka kahigayon nga napildi, giun sa man nimo nga at least dadawat nimo imong kapildihan. Kuan, focus lang because ako usa man gid ko ka trabahante. So focus ko sa akong advokasya. Advokasya sa environment o sa scholarship. Wa ka ma-stress nga pildi ka ana mo. Stress gamay pero Stress ka. Di malikayan, no? Di malikayan. So katong yung
katong yung pagka Vice Mayor, grabe to. Because kadaog Vice Mayor ato. Mayor Tami. All the while nga nagtuo ingos Tami sa pagsugod pa, I think you will make it. So nagsuod gyud ko kadaog ko. But eventually niadto gani lang kusbalay wa ko mo join nila pag-ihap. Alas 5 dito kusbalay, alas 6 way ni tawag, alas 7 way ni tawag, alas 8 way. So mura nakabantay ka pildi ko ani kalaki ha. Pildi ko ani. Oo. Pagka 9 ni tawag sa amin nako ingon siya. I was able to make it and you wala ka, but nevertheless ayo ka problema because I will give you a position after 1 year. So yadto ko sa opisina dito sa among quarters. Nag-celebrate me. I joined Tami sa celebration. So yun. Pagka human. Pero medyo ka celebration kay daog sa family, payat ang daog sa family, pero pildi man kami dili kalainan gyud no. Lahi. Lahi gyud no. But the comfort nila naa ko. Oo. Because ako biya to second in kuan. Second good nga position nga na pildi. Oo. So balik ko sa trabaho. Balik sa trabaho. Sumod imong technique nga pagkapildi nimo, wa may daghang kiyaw-kiyaw ka pagkapildi. Pildi. So ang imong gihimo lang balik ka sa trabaho. Unsa may mo pagpawa sa stress? Pawa sa stress is katong gardening kay mag-uuma ato nas bukid mananom ka. Then mawa gyud na eventually. Pero pila ka adlaw ka nagkuan to nga na stress gyud ka? Probably 6 months. 6 months dugay-dugay din no? Okay, makakita ka tawagon man ka Vice Mayor. No? Dili ka man Vice Mayor actually. Oo. So medyo tinuod gyud nya, medyo affected gyud ka gamay. Affected ka pero kung wala kay way of kanabi tong ay imong i-divert ang imong focus sa imong kaguol, makuhan jud ka, mapiktahan ka. Apiktahan jud ka. So imong i-divert jud yan mo kuan. Imong i-focus kung asa ang imong advocacy. So pananom, so dito ko. So masabot lang to na kanang mapildi ang usa ka tawo, labi pag naanad na gyud ka nang naakas gahom. Hindi makadawat dayon. Lisod pag dawat. Lisod in fact during that time. Mura kag daman-daman nun na primero no. Basta ang point na you divert pangitag paagi unsay imong hobby, unsay imong intention nga maka-divert ka, so ma-focus ka dito. Eventually mawara man. Usa may kalainan gyud sa imong karon daog man ka. Unsa man nga kalipay imong gibati as compared to pildi? Lahi kayo because once nga nakadaog ka, aside pa nakadaog ka sa kalipay, ang imong attention unsa na may imong himuon. So duha na ang imong ang gitan-aw nga focus. Daghan sa mo nawag nimo, lahi po na pildi ka mo may mingaw ma kung telepono, may nawag. Kayo. In fact, karong eleksyon na katong gisulti nako nimo siguro na pag humana ko vote ngadto ko sementeryo ni mama, ni papa. Humani vote ko kay aron dili kay ako man gisugo akong tao di na badaghan kaayo. Unya 5 kapin ko ni vote ko asa magkakuha ni. Kung muadto ko sa mong kanang headquarters, simpak ko niya in-count dito. Linukay ko mamuha. Maguldag sa mot. So niuli ra ko. Niya ni adto ko sa barbershop. Para man airport. Pag alas 5, alas 6 nga sa barbershop. Alas 6:30 na ni tawag. Sunod, tulok ka telepono, nagdungan. Until pagka 7:30, ang ako namang anak ni tawag. So, itubag na ko kay basig musulti akong anak na pildi or dog. At least, kadawat ko kay ako naman yung anak nagsulti. Bitaw, sus kay ingon dadi, murag kadaog na ta. So, that was the time nga gitubag na nakong phone sa tanan. Bitaw, no? Kung magiging lahi magiging kadang pag sa una imong experience ng pildi ka mingaw ang telepono. Wa may nanawag yun? May nanawag. So at least pag daog kana kun daghan na nanawag, daghan na nanawag. Sa ismidya nanay nagsigig tawag. So murag mas kompleto imong kalipay kay daog ka, ang imong running mate daog sad. Correct. Happy kami kami. Yan in fact, wa gyud mga tog, nagtuon mi nga may proclaim. Sus pag alas 12 dito na may. Ingon alauna na i-proclaim na alas 12 hangtod na alas 9 buntag. Katog ni adto ko City Hall dito na ko katog dito sa kanang SP office ba. Pero ako lang yung gihuwat kay Kuya Juan man may mga kuan ba mga reklamo. Katong nag-interview ko nimo, although kamong tanan nga mga mayoralty ako mga na-interview tanan, medyo kuan ba? Imong aura at the time nga ningkamot lang, kuan lang ana imong present lang imong kaugalingon, pero problema man kada na to kay ang kapitan upat na lang, way kwartata sa atong partido, way kuha na. Medyo di lalim ba? Unya kinini ang lahi gyud imong kuan. Katong pag-interview nato nimo, unsay tan-aw nimo pag human sa before interview ug human sa interview? Well, sa wa pa mag-interview, normal nga kuan mga
gimbuhaton ya Oh. normal sad ang mga tao nga na tan-aw man ka sa imong Facebook page. Oo. Normal lang na ay daghang ni Abiba. Mm. Pero right after that, kay ang kanindot magud nato na plus nahatag nato unsay atong gihimo before, unsay atong gihimo karon, the same way og unsay pagahimoon. Imo bi ang gipangutana. Oo. So, instead nga dito ra sa mga barangay nga limited kaayo ang among kanabitang pag-disseminate sa Oo. message. Ang nakanindot nato because dinhi sa istasyonan daghan man gud naminaw. Oh, prebuyag. So, pag paminaw nila, the more nga kanang Katag yun. Katag. Oo. Yeah, beforehand, tawagan man ko ninyo nga naka-interview ugma. Oo. So, before, mga 3 or 4 hours before, ako na nang Sabuag pod. sabuag nga interviewon ko sa nimo, TYHP, mo na ang mga tao nga, ako mga kaila, Atang ko sila. nag-atangbod sila. Oo. Unya, after that, gi-share na ko tong interview nato, Mm. and that was the time murag ni viral ba? Oo. So, naglisod gani ko tubag sa atong Mga text na nimo. mga texts og sa kanang sa comments kay imo normally ako man ginang tubagon. Oo. Dili na maapas pero tinag yung daghana. Ka naghihingso dito, oh. I realized my page was I think 150,000 before ang followers. Mm. Right after that moabot siya no more or less 200,000. So So may impact sa siya, no? ako kay siyang impact ang atong kanang social media plus the fact nga ang DYHP day dako kay siyang coverage. Pulya-buyag, Abot oh. gani dito sa Kamutis. Ang Oo, mga oo. kaila dito mga Appeal pod. Appeal dito siya. So manawag sila nato. Mm. So that was the time I realized nga if this kanang interview na impact gani sa katong mga tao and this will help actually. So nakatamang gito. That's why salamat sa inyong istasyonan. Pulya-buyag, no? At least kwanta ginagmay son nga unsa itong mga pamaagi nga kay kini magong pagka-eleksyon na ron lahi ni kayong eleksyon. Nya tan-aw nako medyo do na gyoy kabubuton gyud sa kitas-an ba nga kinsa itong pamutang mga leaders na, no? Anak kanindot kay Patas mi. Oo, Kaming tanan Patas. gi-interview. Mo to. Napatas gyud. Okay, so kini ni ang arita sa kan kay daog naman first 100 days unsay target nimo? Okay, so daghan kayo ang akong gisulti during the time nag-istorya ta. But ako lang ning ilatid karon ang first few pila ka buok para makabalo ka. Ang maubag yun ni ang akong gisulti before. The first one, ang akong himuon is i-open na to ang 24 hours library. Okay. Ato nang himuon, gihimo nato before during the time ni Mayor Tommy. Unya, giundang man, so karon ato ginang paghimon. Probably the night during sa akong inaugural na mong duha ni Tommy o sa council, amo na nang i-open. Okay. Now, the second thing is, nakabantay ka usas mga problema is talamban, traffic, along dito Bulacau. So ako na ninggi nangay kog tabang sa Sitom atong estudyuhan. And one of the very important thing makatabang, no? Immediate lang kay ni is the road kanang opening gikan sa Banilad going to IT Park. Okay. During the time ni Governor Junjun Davide, i-open niya. Okay. But pagpuli ni Governor Gwen gi-close. Okay. Now, ako ning Asa nga road ani? Banilad to IT Park. NFA, Okay. di ba na NFA? Oo. Diha sa NFA dool na ay opening from Banilad going to IT Park. Mm. Diha, di ba? I-open na before. Mm. Gi-close na. Kanang mo kanang ang inigawas nimo na ang kanang crossroads? Yes, diha. Diha. That's correct. So, Okay. na siya close man na karon. Okay. Oh, close na karon. Now, after gyud sa election or pag human na magdaog ni Governor Pam na nakabisita gyud ko sa ilang balay sa North Town. So, usan is akong although amiguhay pa cordial lang among pa nagistorya but akong gilakbita na. So ningon siya whatever you think is good for the city and the province, we will help each other. Mas mayo nga magka-coordinate mo ni Governor Pam. Yes. Oo. So in fact ang major kayo nga items like 93-1 BRT, Okay. tubig water problem. So unya kanang traffic because ang atong gitan-aw nga makatabang gyud kayo ang probinsya ni ani. So ako ning tagsa-tagsaon. Now, ang katong giingon nako once nga ma-open na dinha
ang kanang banilad katong exit ang atong himuon. So nay duha ka kanang entry from Banilad going to IT Park, pulos na siya turn right. Okay. At least makatabang sa problema tandako de sa Banilad. Ya, kung makita nimo dinha at bang sa Abuetes, ang mga sakinan gikan sa IT mo padung sa right with going to sa syudad. Ang the other one is padung sa left. Mauna maka-choke diha dapita. Now, ang anak karon wala nay mo going left. Okay? Ang tanan nga mga sakyanan mo gawas dito entry exit dito sa may NFA. Okay. Kung padong siya sa siyudad, go forward. Kung padong siya sa Talamban, ato siya sa ilalom sa overpass. Okay. Ngano man panahon ni Junjun Abli man na? Nya panahon ni Gwen nga nagisrado man na? Awa ko kay bawa na. Property sa probinsya na napita? Probinsya man na. Okay. So at least karon initially si Governor Pam okay siya nga i-open. Sige kung unsay man kaayo sa kwan ihatag. Okay. Tanaw no. Imo gisulti gud niya. So in fact part na sa iyang inaugural speech siguro. Ako na lang ning akong nituo ha. Nagtuo gyud na. Ay murag kanang naanaman mi murag kanang agree no. So that's the one. So I think kanang area within Talamban mo di magin na mahurot ang problema sa traffic. I think maalibyo na. Plus the fact ang katong dito sa Talamban nga area dito sa complex mo tuyok na ang tanang sakyanan. So dili na siya mag-crisscross. Now, the other thing is na ako'y gihimo nga survey through sa akong page nga unsay comment because naman ko'y daghang tao nag-istorya na ako nga Nes, kano mo ning mga motor na bisag asam ni dagan criss-cross mo are sa Picas Lane mo counterflow unya mo are na sa Sto are sa Wa suggestion nila na why not butang nimo ang right lane ang tanang motor. So I think next week mo tawag ko murag public consultation being a councilor lang at mayor nga mauni atong buhaton. So I think ang during that consultation madagyo na ang mga motor are gyud siya sa right dili na siya maglabang-labang. The next would be no counterflowing. Okay, unya ang kaning mga atong mga traffic rules like walay mga mo deliver sa soft drinks or moghimo o mga construction at the time of 6 to I think 9 o'clock nga within that kanang mga roads sa syudad. Okay. So delivery kinahanglan wa na sila diha. So unya akong i-encourage gyud ang tanang contractor ang time or paghuman sa ilang mga project sa road kinahanglan on time gyud na or else ato silang himuan og i-penalize in a way of himuag ordinansa. Okay. So mauni makatabang-tabang ni. Now, regarding sa 93-1 which is a promise nato during the times election, I was also talking to the governor nga unsay iyang comments and whatever na agree before sa previous ng mga administrations. I think we just want to follow it. Unsay mga angay nga himuon para makompleto, then we will do that. So nang 93-1 nga mga occupants, I can say na medyo nanani kasulbaran na ni light no at the end of the tunnel ninyo. But this is not kanahingalan na to kanang murag lightning speed no. It must go to the process no between the city and also the province. Now regarding sa traffic, additional lang din ako nga sulti nimo ato ning ni-discuss during the time sa atong pag-istorya no. Nga ang north nga mga bus or mga truck or mga vehicles from north gikan sa gikan sa Karkar padung dito sa Danau moagi man gyud siya sa syudad. Nya the same way gikan sa north padung sa south agi gihapon. Now there is a kanang express road or highway from Karkar going to Danau which is nahunong na sa siguro na nasanaga. I think kaya agree mi siguro nga ato nang ipadayon. And because moagi man na sa probinsya, moagi na sa syudad. And I believe na with the DPWH ma-revive na nato kay mo man na ilasang project. Then the moment mahuman na if the talks will be there and the money will be there, amo ginang i-post ni kanang Governor Pam nga before amo end among term mahuman na gyud unta na maunay that's the objective nato nga
nga mahuman para mo ace good ang traffic. Mao gyud ay pinakakuan. So kinahanglan ta mo labi ini kay murag national government man ang budget niya gikan. That's correct. Oo. Kinahanglan jud mi magsige og kanang Follow up. Follow up. Oo. Now, regarding sa hospitalization ang CCMC, di ba? Oo. Sa ako nang gisulti during the time sa atong pag-istorya, Oo. ang duha ka hospital sa Mandawi nagdungan na og himo sa atong CCMC. Okay. Nahuman na lang 2 years after. Oo. Kita 12 Wa years pa. na wa pa. Naunahan tas talisay gani. Nauna tas dali. Kanang talisay bitaw nga sa Cebu South General Hospital dako ba kayo? Yes. So Na CCMC wa pa man hinuonan to ron. So at least under sa imong administration kung mahimo ato ning mahuman gyud. ako nang gisulti 1 year mahuman na nato, but ang 1 year is after ma-solve ang naay gamay nga concern. Hindi man ta ka-construct dayon. So we need to audit it, we need to check kung unsay kinahanglan para ato na dayon nga ma-award. In fact, ingon sila na bidding na award na, which I do not know. That is one thing we need to check. But before our term ends or katunga-tunga siguro sa atong term, ako ginang tan-awon with the help of Mayor Tommy and all others sa atong kay siya may nag-head sa council gyud, no? Nya kung with the help of two branches, legislative, silang Mayor Tommy ug sa ako sa executive, ato ginang mahuman so that ang ultimate goal gyud nato ana Attorney Rufil is that to give healthcare and hospitalization sa atong mga constituents na free. Yeah, Although it's not really free because ato man na siyang mga tao ato ginang i-enroll tanan sa PhilHealth. Gamay naman lang kay katong mga nagtrabaho na naman ay PhilHealth, ang katong mga senior na naman sa PhilHealth, katong sa mga Covered public naman, kayo na nanay mga PhilHealth, katong mga kadawat pa ang city mo ay pangitag paagi nga ma-member na sila. So if our hospital would be accredited as PhilHealth accredited hospital, the moment musud ang atong mga tao, basically mabayad sa PhilHealth. Now, kung naman gani bayaran sa atong syudad, dili na dako kayo. So again, ultimately, so tagaan gyud to focus sa gyapon ning healthcare na to that's sa correct. city. Okay. The other thing is kanang education. So mao na ako gid nang mura og usa sa akong gitan-aw nga focus because ako kung wa pa ko mo eskwela din jud ko mahimong engineer. Mao gyud. So that's why ang nagkahiusa mi ang grupo nga nanabiya tay scholarship sa atong syudad. But the ultimate goal is to provide free education sa tanang mga bata, especially sa mga pobre from grade 1 up to college. Okay, so kinahanglan we will have to put budget on that. But then again, dili na nato mahimo karon dayon. It might be staggered basis from elementary, although ang elementary na natay mga programa nga gi-institute sa una ni Yayoy, no? Sa ba kay nagbutang og usa ka budget kadako, I think 450 million para paghatag og mga school supplies sa mga bata sa elementary. But ma-augmenta na until such time nga mahuman. Nindot na yung mga plano ha. Kumusta ang transition team nimo o ang transition team ni Raymond? We're very lucky sa syudad because hatag na kog suwat ni Mayor Raymond 2 days after na siya i-response, okay, we will have to meet. So nag-meeting me with the transition team nako ug ang transition team niya na-attended gud sa tanan nga mga sa mga tanan nga mga department heads. So karon nagsigi pa and we're expecting before the 1 week before sa atong June 30 na. So at least ma-continue ra ang services nato. That's correct. Kay lisod magud kayo og na transition team unya adto na sa June 30 mao na dili naman tawag transition team. Lisod. Lisod na. Lisod kayo. So karon that's why the name is the terminology that is being used is transition. Correct. Para nga hapsay ba nga? Hapsay na. Walay putol. Yeah. So at least kini inyong gihimo sa city sa mo ni saktong transition team. Transition. Dili nga pitsa 30 pa. Pitsa 30 na so dili na. I think dili na angay nga nag-transition kung adto sa 30. So karon lipay ko na in fact ni join sa ko ni Mayor Raymond atong Monday. This is my birthday. Kabalo siya nga birthday day na ko. Kantahan ko birthday. Napag yung cake nga gihatag. At least so at least lucky mo diri sa city, kuan ra kayo hapsay ra ang pag kuan no. That's correct. Kaya tutuyo magod nga
ang imong team makuha na sa unsay mga trabaho Yes. on sa sunod para inig ka sugod nimong lingkod June 30 tuloy-tuloy na. Yes, in fact, after sa kanang flag ceremony akong gihagawawan, Oh. ayun siya, I will have a meeting with the department heads and sa health group. Oh. Because I'm going to have a meeting para sa unsay buhaton nato sa kanang monkey facts. Now, ngarita Mayor kini ang Archibald. Dakong problema sa syudad yun, nya kini mga pobre tanan, pitahan. Kini atong tubig. Kay medyo naunsa bang kalakiha nga ang MCWD dili mao ilang pagka DAS business ko maohon no? Ang MCWD is GOCC, Government Owned and Controlled Corporation. Kini ni ang problema man nindako kay ang mga tao man, di ba ang under franchise sa MCWD number 1 ang Cebu City gi pinakadaghan, pinakadako. Mandawi City, Apil, Lapu-Lapu City, Talisay City. Unsa pa ning uban nga kuan ken murag Apil pa ani ang Konsolasyon, Liloan, Compostela, Cordoba. Idana. Yeah. Oh. Pero ang tubig nga pagkabaligya ba o ang sustainability ining MCWD medyo alanganin kayo. That's correct. Oo. So atong i-review siguro ni mga kontratang gigisudlan sa MCWD Mayor Archibald kay sa ako na ibawan dunay kontrata nga gisudlan ang Kapitolyo nga diin partnership with Ayala. Kuha ko masayop. Yes, that's correct. Okay, oh. Na. Ang baligya sa tubig ngadto sa MCWD is 25 per cubic meter. Kuha ko masayop, no? More or less, yes. So paliton sa MCWD 25, ibaligya sa mga tao og 28. More or less. So, yeah. at least, that is the naiginansa ang MCWD 3 pesos, which is magkasustain siya. Oh. So kumpra sila, ano maligya ang probinsya? Yes. Og ang kating Ayala. Consortium. Baligya nila nga to sa MCWD, nasa ginansa 3 pesos. So okay lang, sustain siya. Unsang hitabo ang si Gwen, iyang giputol ng maong kontrata imbes kay ngadto pa na sa 2030 kapin 35, no? 2035. Giputol niya pagbalik pag kontrata na mahal naman ng tubig. Yes. 60 pesos per 65. 65 More or less, per cubic 65. meter. So sakto ako nakuha ang impormasyon, no? Ni mahal na hinoon, ni palit po MCWD nagduda ta ning kalakihan nga wa ba kay naka-komisyon din ha. Anomalya gani, di pag ambot lang ha. Sa ako ba nga kuan ba? Either mo bahala na ang mga tao dili mo kuan. Basta akong opinion na kada kong problema ni nga nisugot po ng MCWD nga ilang paliton og 65. Yeah. Biskay dunay barato, giputol ang barato kay nga rig mahal. Yes. Dako ginansa ang katong namaligya. That's correct. Ibaligya sa mga tao og kana 65 ang palit. O mo ginansa sila og 3 pesos, ibaligya na 68. Mo tao lang kung dako ba ning gikas 28. Yeah. Maklaro mo ulbo ang mga tao. Aron di mo ulbo ang mga tao, gibaligya pon og 28 gihapon. Dako alkansing MCWD. Ilang gikumpra og 65 per cubic meter, ibaligya nag 28. That's correct. Delikado bangkrut ang MCWD ani. Sakto kita. Karon ikaw may mayor, nya si Pa maoy governor. May siguro ma-review ni Mayor Archibald? Yes, preliminary. Kina ko mga nakuha ang info sakto, no? Oh, yes, sakto kay na. Ako ipa-explain mo na ha kay delikado ning kalakihan lima ka mga tao mo oy kwan ang MCWD gihimo baka di tsira ning kalakiha. Ha? Kuyaw ni, oh. Straight to the point. Mabitaw may gala pagsugod palandaan karon sa akong interview, akong inan si Mayor Archibald nga Mayor, kini ni ang wa ta pasagdis Ginoo gyud. Dunay kabubuton Ginoo gyud ni ani ning tanan, no? Kay karon ikaw mo'y mayor daron. Ako mismo, ako man sa kang pangutan-on ani nya mas may nga masusig na to ni kay akong kadlukan Mayor Archibald ani ha. Ang senaryo ba? Liman ka si Gwen ang probinsya ug ang Ayala nag-uban sila bitapot ato kay ilang ibaligya ang tubig, supply sa tubig sa MCWD at 25 per cubic. So, palit sa MCWD, ibaligya nag 28, okay lang. Ginansa sa nag-dress kay na may mga kwan pod, no? Ano ba nang negosyo gyud? Ginansa kagamay. Anindot ra. Giputol ni Gwen ang kontrata, nya nisud og laing kontrata. Biske 2035 pa to, nisud og laing kontrata si Gwen og ang kining lahi na po iyang partner. Di na ang Ayala. Kato na sa rason na. Okay ba na akong info nga nakuha? That is the info also. Correct nga akong info nakuha? That's correct. So, sila na nag-uban. Yun lang baligya sa MCWD ang tubig 65 naman per cubic meter. That's correct. O sa may kisa may negosyante ana nga og gipalit sa MCWD 65, baligyan nila og either 68 or 70. Mureklamo mga tao na kay klaro man kayo ang kwan.
Mag-people power ang mga tao na. So aron nga di magkabantay mga tao, 28 gyud baligya. Yes. Alkansing MCW di dugo sila. Dagdugo. Dugo sila no kay imagine ka subsidize gud ang pagbaligya. Yeah. Di maabtag 3 years tan ako mabangkap. Kung dili na makorek. Kung dili ma-arrest na to ni. Pareha gyud ta kung ang ako ganito 2 years ang imo 3 years. Oh, tanaw na ko kay daghan magkwartang MC pero eventually mahurot yun na. Mahurot na. Imagine ka nag-support nagkuan sila nag-subsidize sa dako kayo. Oo. Unya padung og panalitan ma-bankrupt i-privatization na. Amay akong tanaw pangagpas na ako. That's the kwan mao ginay. Ambot og wa may lain mo handle. Ini privatization na baligya private, musamot ka mahal problema dako kay private na mo da. Yes. Matay mo abot na pagkapriha ta kuno na ni Mayor Chibal ha. Kini ni ang mo ni akong info nakuha pero akong i-confirm nimo ni unsa tumahimo ani ka nga maluwas ta ni kay ang mga tao ani problema ba gyud. Okay. Naay akong gitan-aw nga pero ang akong pag adto gyud sa MCWD ana during the time na executive session, nangutana gyud ko asa man ang cancellation documents nga gi-cancel. Because supposed to be kung naay kontrata 2035 sakto ka 2035 nga 24 or 25 pesos ra. Pero karon inyong gi-cancel abay cancellation nga contract or rescinding rescind. Yeah, the second thing is ang pag-award sa bag-ong contract mo na akong gipangayo. Until now wala pa gyud ko kakuhana. Wa pa gyud. Wa pa. Still ano. So I was also, explaining this to the governor, new governor, nga okay ra ba kani gob tan-awon kani nato. Kay dako mag-roll ang new governor. Yes, dako, of course. Kay sila kadawat sa kwarta. Di ba? Although medyo ang ganansya ang ilang makuha mo gamay, but kung imong tan-awon ang mga tao sa probinsya nga nakadawat sa MCWD nga water, nagyapon siya mga benefits nga makuha, di ba? So mao na. So kay pagani ni Pamela Baricuatro ako sa tanan witkan sa istorya ana. Kung dili pa kay sa aware tingali kayo. Niya nang kuan na kung inyo susihon ninyo ni kay probinsya gud nimo ikuan. So na number 1, interview na nimo siya di ay. Nibalik sa diri ako na interview. Limang kapila gud ka kuan ko Cebu City, ang Mandawi City sa province ko na. Talisay City, Consolacion, Liloan, Compostela, Cordoba. Province ko na. That's correct. Luuyas mga tao dito og ma-privatize ning MC. It's not only sila, ang sang syudad. Hasta syudad, Kung mutaas. So concern ni sa Cebu City o concern sa probinsya. That's correct. Yeah. So may ma-review ni Mayor, nya may tatugkan kay mapugna na to o dili ma-privatize ning MCWD. Mo na. Nya the other thing kinahanglan sa kasabot ang mga consumers nga ang kaning tubig nga kinahanglan nato din sa syudad sa franchise gyud sa MC. Ang atong kinahanglan is more or less 500 million liters a day. Pero ang makuha lang gyud sa MCWD is more or less half of that. Okay. Unya sa akong nahibaw-an ang non-revenue water kanang water nga kanang bitong na wastage o kanang water nga gigamit sa bombero. Wabot na siya og 100 million. Duol sa katunga sa ilang supply. Kung imong tan-awon Momorufil, ang kaning non-revenue water nga nanggawas sa atong leakage sa atong mga tubo, kung imong tan-awon supply na ni, that's 100 million kada adlaw. So kung imong kay gipalit man nila, kung ilang gipalit ning 100,000 cubic, 100,000 cubic man ni ang nausik. Kung imong i-multiply og 65, sus dako ano? Naatay na labay nga 6.5 million per day. O grabihan no? Di ba? Mo na akong analogy. Ingon man sila dili na kay na may allowed ang gobyerno nga 30% or 20% ang allowable nga in non-revenue water. Bisag ingon na ako katunga. 50 times 65. Di 3 million kanadlaw ang nawa nato. Labay lang. Labay lang. So ang akong yung tumong atong tan-awon nga unsaon man ni nga aside from mangita tag tubig nga mo supply, unya di nato ni i-correct ang atong mga tubo nga perting garaanan na siging leaking.
parehara gyapon og nagsigita og pangitag labay kwarta. Mm. So ang the best way ani is i-correct ni nila. Correct ni nila because ang kanang water nga nawa, it's already a source of water. Mayor, ang mayor sa Cebu City og ang governor sa probinsya, doon naman mo'y mga tao nga kamo may dunay power pagtudlo og sa mulingkod sa board, di ba? Pila ka bukang sa city og pila ka bukang sa probinsya, doon ka idea? Naa ko nunay kanang resolution sa court nga ang Cebu City mo oy Makatudlo. I'm going to review that. Yeah, kung mutudlo ba? Tayo siguro nga naasad si kanang Pam. Governor Pam. Okay, consider niya po yung mga... Oh, yes. Wag ko problema. But ang ato ba yung taon nga, kini bang mauna importante sa leader, God, labi na kamo may naadiha ron nga, ang pagbutang bitag tao na to, diha, nga kanang mga taong mulaban sa tao? Mulaban sa tao niya, kamausad sa unsay pagpamaagi, unsay tubig. Yeah. Kay kini kong hitabua, kini ang Mayor Archibald, no? Ambot lang kahaog, kana na ang mahimong uyon, kana kung mahimong di. Anomalya man eh. Anomalya kini nga, ang tubig, 25 per cubic, giputol ni Gwen, iyang gi-cancel, niya, pagbaligyan niya, balik, 65 na. Ang imsi po, anomalya, gano'n niya, ila pong gipalit, niya, ilang gibaligyan sa mga tao at 28 per cubic. Dako ang kansi sa MC. Kadugo ang MC. Dako gyud well, pareha gyud tao kanang doon na yung mga nakakwarta, dakong kwarta gyud na involved, no? Of course, nakakwarta sa si Governor Gwen ano nga ilay sila baligya, sila baligya. Number 2, ang MC sugot sa sila doon na nagka-commission na dito. Okay, no. Board man mo ni approve. Kana bang ang decision making no importante gyud kayo nga ang mga tao nga mga mo decide din ha. Kanang na ni kasing-kasing para sa mga tao. Di mo konsensya anak no nga. Upadong privatize ning MC. Hesus Ginoo, kumurag yun na ba yung mga private na nga murag gusto sa mo palit? Yes, na mga huhungihong. Hungihong na ba to nga palito ni kuan. Yes. O kamo padagan private na patay ang atong mga constituents. Yes. Mapugnan pa na to ni Mayor Archibald. Karon nga ikaw na nilingkod, nya si Pamo nilingkod sa province. Yeah, I think so. We need to find a way na mapugnan ta ni. Mapugnan good, no? Madigid mo privatize kay Sus Ginoo ko. And we need to help MCWD. Oo. We need to help whatever we can, no? So mo na atong tanawon gyud. Kaya water timan ibaya, without water wala gyud ta. Wala gyud, oo. Wala gyud ta. Life, water is life. Oo. The same way with food. So wa pa sa kahatag sa cancellation nga kontrata? I hope I can get that before June 30. Oo. Na kakuan ka kanus ani gi-cancel? Gi-cancel na is 2023. 2023? Yeah. Oo. Unya paghuman mo nang bag-o na kontrata, no? Yes. Yes, more or less naa din na nga mga years. Pero karon ang atong gibayaran 65 na. 65 na gibayaran sa MCWD. Pero gibaligya kay pud sa 28. Dako ang dugo sa MCWD, no? Tinuod na Overfield. I mean, Anthony Rufil. Oo. Kisa man negosyante, why negosyante in taon nga mo? Mamalit og 65 ang iyang palit, nya iyang baligyag 28. My goodness, kisa negosyantiha ang sakto. Ay wala gyud. Oo. Ni palit para para malkansi. Sura ning kalakya. So, manang ingong bitaw ko pagsugod nga kining inyong pagdaog nimo as mayor sa Cebu City og si Pam nga mo'y governor kining abot lang ka pero mo kaingon ko nga dili ni kuan dunay kagabubuton sa Ginoo sa ani nga ani ni. I agree. Kay atong i-arrest nga dili madayunan og ka privatize ning MC. Kay delikado man padong man dito. Padong gid. Ang ako analysis 3 years from now imo ganito 2 years na magani. Nga magsigig awas ang kwarta, sigig awas padung good privatization og ma-privatization na medyo ang atong mga constituents kuantay daganan. Yeah, plus the fact na kinahanglan gyud tag tubig ani Attorney Rufil. We need water. Oo. Dili gani ta makakuha, maglisod gyud ta. Lisod gyud ta. Kay unya daghan kayo mga factors nga atong ituboy unya nga aside from kana bitawng ngita tag sources of water ito na MCWD naman na kita mismo ang konsumidor ngita gitag paagi nga makagamit ta sa tubig nga efficient. Oo, mao gyud. So din sa City Hall ako ginang sugdan. Okay. Kanahon pila may nagamit nato nga tubig karon the same way sa kuryente. Ang kuryente nato murag bayran na nato murag more or less mga 300 million plus a year. So sa tubig mo na akong gi-check karon ato ni siyang mapangitan efficient use dili nga di ta mo gamit.
Mao na atong gitanaw. Ito bang partnership ni Governor Gwen sa probinsya o sa Ayala? Mo ba tong Cebu Manila Water District? Mo ba na siya? Mauna the first. Ayala mo iyang first Oo. niya kuan. Oh, the first Giputol niya to. partner. Oo. Ang sunod nga partner sila so na katong Manila Water District, Manila Water Philippine Ventures. Yes. Mao na Oo. lain na sad ang tag-iyana. Lain na Pero po, the no? same ang provincial government man gyapon mo ay partner. Oh, mao partner sila. Wala gibaligya siguro ang share. That's the thing Oo. kung natanaw. So ang share sa Ayala gibaligya atong rason. Mas posibilidad. Oh, yun but ang province constant siya nga partner. Okay, the same contract raman. Oo. Nga ila lang gipatas. Wa sige nakakuha nila engineer no at the time mga 65 naman niya malkan sing MCWD. Mura bagway nakabadlong sa nila no nga inana. During that time, naakoy kailang nga si Nga ato Attorney panalipdan. Frank Malilong during that time, Oo, naana siya sa board. Okay. And I understand nga makadungog kung di siya kampante ato. But eventually, nailisan man siya, murag na, yan ang iyang term. Oo. So ito siya, ana. So at least si Frank Malilong ni kuan siya. Yes, Di magka-afford good ka nang og mulingkod ka sa board ba nya kanang bitawng Yeah. tao ka nga kuan sa di ka afford nga ha ano yun na to ni I'm sure Oh. nakadungog ko ana ni Attorney Frank nga dili siya kampante ana mag-negotiate. But during the time nga na-award na wala na siya ana, sigurado po. Oo. Kaya ninaw magyud sa mga balita especially sa Oo, water. oo. Mao man ni akong giyong gitanaw. Kung kining paglingkod nimo pohon og motudlo ka mga tao kanang tudlo ay taon na dili mga buaya ay taon Ngayon? Yes. Kaya lisod man kayo, ka na mga buaya, may itulol, magsabot ng mga buaya. Pastilan, madaot mga tao. Kaya kwarta mo gigikuan na nagod. Yeah. Kini kwarta na ko mang involve nga kwarta. Ko niya simbak ko kung mahitabo na ang problema ang MC, daghan kayo mga mafamilya. Di man ni daghan sa kayong tao nga naa sa MC. Oo. Daghan kay na sila kay dako man kay na nga kompanya. Oo. So in helping MC, we will be helping the constituents, katong consumer, at the same time ang mga empleyado. Kaya kini gud mo impact ni simbako panalitan og madayon tong privatization. Dugo lang daan ang mga empleyado. Wa na. Oo. Kay Most probably wa na good na sila. masilhig sila diha. Silhig sila. Tingali na i-retain ginagmay kung kinsa lang ka. I'm sure, but most, siguro mga 90% mawa yun na. Oh, that's number one. Management. At least kining mga empleyado na kung dili ma-privatize, sila mismo lipay sila. Oh, kay kamaw na sila. Oh. That's Sila, number one. I think, I'm sure nga kanang mga tawanan nga naa diha karon kabaw gyud na sa ilang sitwasyon. Kay bao no? Kuyawan pud na sila. Oo. Kung dili na matagaan og attention og kanang i-rectify ang problema, mapiktuhan gana because ang nag-decide man good pagpasaka sa tubig ani Attorney Rufil, it's not the MC itself. Mo apply pa man na sila dito sa Luwa. LUA or whatever nga agency. Oo. Una nga mayingon tang, uy, mahal man kayong MC. But I realize akong gitan-aw sa uban nga mga kanabitang water district, barato sila actually. Pero ang nakaingon nga murag nakaingon ta nga mahal tungod sa serbisyo. Oo. Kay na ay atong gibayran pero wa kaayo hinay ang tubig niya magatang ang mga tao gikan sa alas 8 ngadto sa kadlawon. Oo. So of course magbangot buod gina. Kasi barato murag di gawas nga mahal actually. Oo. Ang uban na ay mahal pero ang iyang serbisyo okay man. So murag na ay balancing effect. Mao ginay akong natanawan ha. Ako man sa ning gitan-aw gyud pila ang uban. Mahal man ang uban. So kining kontrata karon nga at 65 per cubic meter unya gibaligya og 28 dako man yung problema ni. Tingali at least ikaw may mayor dito si Pamo kun lang gitay kasing-kasing sa mga tao no. Ato ning kini mo angay i-cancel nga kontrata. Mo na anan po na kay nigawas man gyud nga ang kaning nakadaog naman sa ni sila hinganlan na tug kanang right no. Ya mo na ni complicate. Pero dako man kuana ni kay mo kini ni ang dako kayo ang reason nga no public welfare may hisgutan ani. That's correct. Okay na mas kuan ka na din kay attorney man. Public welfare niya ila mga katubig gud ni. Nga nain-ani ning sitwasyon. Public welfare, that's the right kuan gyud. Kaya ang ato ini nga maluwas taon na yung MCWD, number 1 ang ilang mga empleyado na diha maluwas na to na. Unya dayon maluwas ang mga tao nga nagamit sa tubig sa MC. Unya ang usa sa mga importante kayong ako gyud tan-awon ang MC is mangita silang source sa tubig nga dili 60 ug 70. Kaning atong mga reverse osmosis kanang desalinization. Tag 70 naman.
Attorney Rufil, mo nang grabe kayo. Mm, And mm. I think daghan na kayong mga kontrata nga ilang na-approve, unya na sa ilang kontrata nga ila pang aprubahan. So mangitag source nga mga surface water nga Surface kuan diha. water, yun. Oo. Oo. Or baka kining mga desalination ni saka po ni sila kay ang kita na sa kangguin nga kontrata og sa rason dako naman daan. Oh, actually, saka po sila. Mahal gyud ang kanang reverse osmosis, kanang Mm-mm. desalinization. Mm. Pero ang surface water gyud during the time sa kontrata gihimo na sa Ayala consortium with province. During the time naaman ko sa council, ingong tabi mahal ni kayo. Supposed to be 15 ran eh. Oo. Mao nay reklamo ni Tami during the time. So reklamo si Tami ana. Reklamo si Tami nga dili ni this is expensive. Oo. Oh, but waman ang nagbaligya ang province man padung sa MC. Oo. So nigawas nga during the time reklamo pa siya nga this is too expensive. Oo. So kung 15 which maunay iyang gi kunsa maunay iyang gi compute kay ang kaning surface water man gud nanandaan ang tubig. Oo. Nya imo na lang ipiping, Mm. then imo butangan og kanang filter nga gamay, then ma-deliver na nimo. Ang kaning reverse osmosis or kaning desalinization, imo pa mangkuhaon gikan sa dagat, pag Yeah, imong imong i-process mahal kaayo, murag 40 pesos naman siguro na ang per cubic. So kinahanglan ilag yun na. Pero kung natay surface water, mapugos nag-adjust. Of course, yes. Oh, of course, oh. Kita silang paagin. Kaya kung tanaw gani ini. Technology karon sa Oh. una mahal pa. Kaya kung tanaw ko na ni kini mga nagpahigayon og desalination, ang ilang pricing sad ilang gitan-aw pos pricing nga daan nilang guin og na rason. Yes, so sana. Oh. Kaya, and take note, ang kanir akong nabantayan karon kaning atong mga planta nga naa sa desalinization nga mahal, dili man ni salty water as per contract maunta na salty water pero dinha man ni sila nagkuha Sa surface gapon? sa surface dapit kilid sa SRP. Oh. Karon na nakadaog ko pagka mayor, taga na kayo nireklamo ang area sa Mambaling going to somewhere Pardo, wala na sila tubig sa ilang Suyop dito. sa ilang mga artesian wells o kanabitong gihimo nilang nagkaut lang na sila dito kanang tabay. Tabay. Daghan kay ng tabay din all over, wala tubig. So most likely na suyop dito ining Suyop kwan. to. Gipatuo nga desalinization. Yes. Dako ang trabaho nimo Mayor no. Mao na akong nabantayan. Pero importante dako trabaho ligdong tas panabaho, okay ra gyud. Yes, Oo. mao kinay atong tan-awon. Mm-mm. Kasi yunan kang tubig nga free sa una sa tabay, di na hinuon sila kay di to nila mainom, di man sila kuyawan man sila, but gamit nila og laba, gamit nila og ligo. Oh, di ba? Pastila no. Mo na dako kay problema within that Mambaling going to Pardo. Wala naman sila tubig, kumbas man. Oo. So mo na ito subayonon. Subayonon. Daghan subayonon ani. Yeah, yes. Oh. Pero sa impagsubay sa ani kinahanglan pug kag security sad nga mabantay nimo kay na may mga suko yan ni gyud. Gay ang ato tinarong ning ato pero masuko mas sila nga labi nang kinsa ni mga nakaginansa ani. Yeah. Suko mas sila ani nga matandog ang ilang buhay. Yes, that's correct. Oh. Kay dako man nilang kung ang ilang gamit sa 45 pesos ang kuryente nga magamit para pag convert sa tubig nga parat padung sa mainom, ya kung gamit nila ang surface o di ba kanang tubig nga brackish is naay salty pero dili kayo. So mas minus ang gamit sa kuryente, di ba? Mo na akong idea nga nakuha. Sakto kay engineer man ka, di makuha nimo dito ang kuana. Kaysa adto ka sa dagat nga pure nga kanang dagat yun. Kay technical nga isgutanan at least kuan gyud. Haom sa panahon gyud imong pag kuan diha nga nabutang ka diha, no? Porbida. Okay, murag manghinaot mi nga kining imong liderato unya, no? Magbalampuso ni Mayor Archibald. Ang imong mensahe na lang, no? Daghan pa ko mga pangutana pero tungod atong oras pod nga hagipot man, pero maminaw ang mga katawhang Sugbuanon, ang atong mga constituente nimo sa Cebu City o of course sa tanan nga mabatis tong Sibya ni natong broadcast karon nga naminaw. Unsay mensahe nimo alang nila? Well, primero, Mayor Nestor. Attorney Rufel, salamat sa imong pag-imbitar. Ikaduha, again, magpasalamat ko sa atong mga constituents, mga organisasyon, tanan gyud nga nagtabang nato nga makadaog. Ikatulo, ato nang gihimo karon ang pagplano unsaon nato pagpadagan in the next
few weeks, no? July 1 ta magsugod or 2 or 3 depende kano sa ang inaugural session. And rest assured nga from now until nga magsugod may nagplano na tadaan og unsay pagabuhaton. So na ay alivio sa traffic, hopefully na ay alivio sa kanang flooding because naato na nang gitagaan og pagtagad. Then di dayon ma-filled nato ang hingalan nato ang hospital because they are on the auditing stage. Hopefully if things would be okay, we will start the construction already considering na ingon silang na-award na. Okay? So, daghan kayo ang mga trabaho unon but akong gitan-aw nga unsay labing dali like opening sa library, magbutang tag free buses or bus sa kana bitong mga call center agents na asa nagtrabaho sa call center area padung sa ilang panimalay or sa area where asa ang kanang terminal nya we will be starting the mayor of the night katong mayor of the night nga katong mga tawo nga nagtrabaho ini kaadlaw nya way time pag adto sa City Hall undi mo absent gud sila. We're starting to do the 24/7 24/7 nga offices sa atong mga basic services sa City Hall nya eventually kung masagsit na maadto na sa tang ikabig nato hangyo nato ang mga national offices like NBI, LTO para nindot na nga plano. Yes. Kay ang uban busy kayo kay di ba tibok adlaw trabaho ka. Yes. So bisan ni kagabi makalugar ka. Nya gamay rang tao. So these are the things nga atong gitan-aw nga makahatag og alibyo sa panginabuhi sa atong mga tao. Plus the fact nangita tag paagi nga additional tao kanabinang training area para sa call center because ang call center ganahan ang kaning mga BPO, IT, BPO industry naka-istorya nami nga they need more kanang talents ba. Ilang sweldo di man ni gamay 20,000, 20,000 plus. So with that rest assured nga ako being the incoming mayor with Tommy Osmeña as the vice nagsige na mi og plano with the councilors in not only nga kauban or the BOPK, we're reaching out already to the others para di lang sila mo join sa namo but joining the quest finding ways na matagaan og solusyon ang welfare sa atong mga katawan sa siyudad sa Subo. Pero kumusta ang financial status nato sa siyudad? Kay considering nga pagbiya man gud ni Mayor Tammy, I don't know if my information is really sakto gyud na pagbiya niya katong mga 16 billion ba to nga kwarta? Nabilin. Nabilin. So sa to panibiya si Tammy nga nagbilin sa 2019 nagbilin sa 16 billion. More or less, yes. Pila na bilin na ron? Zero. As per information, zero. Hesus Ginoo ko. Kanya karon akong gitan-aw nga na ako no tay nahabilin nga kwarta but the information which I have gathered nga mas dako pa ang atong bayranan kaysa atong kanang dakong challenge sa imong administrasyon, no? Challenge ni. So mauna nga medyo mauna ang mga bayranan mauna nga mag-delay gyud na siya. Unay na ba na unay tabo na bantayan ako. Liman ka na. So pagbiya ni Mayor Tammy nagbilin sa 16 billion. So hayahay ito nagsunod niya nga mayor. Hayahay, that's correct. Hayahay gyud kayo. Pero karon ikaw mo sunod kag zero medyo negative pa gani. Stila, no? This is something we need to do. And then this is a challenge but basically we are actually elected to find ways nga maalibyo og di magani malabuan ang katong nahimo nato before with Tommy Osmeña. So the goal is with the leadership namong duha ni Tommy, we will be putting the directions nato nga making Cebu number 1 again. Kay ikapila man taron na ulahin naman ta. No, naulahi ta. Una gani nato ang Mandawi actually. Oo. Pastilan. Mayor Nestor Archibal, salamat kayo sa paghatag nimo og higayon, pag-anhis no si Bianan. Nabati ka sa DYHP ug IFM o sa itong mga social media platforms. Salamat sa Atty. Rufil ug sa istasyonan ng DYHP. Mayong buntag. Okay. So, auto may gala si Mayor Nestor Archibal ato na hinabi karong nga buntag. Straight to the point. Ugma na to tiwasones Gwen mga higala o niya ako nengge ang akong info nga nakuha, ako i-confirm mga higala ni Mayor Archibal tinuod gyud nga ang tubig nga si Gwen mga higala o ang Ayala pay partner gibaligya sa MC og 25 per cubic meter. So ibaligya sa MC tag 28 ngadto sa mga konsumidor. Giputol ni Gwen kay namaligya sa og 65. Og imong paminaw may musulti bida. Pagkangilngig mo usulti. Jesus Ginoo ko,
Mo na moingon ko kini dunay kabuton sa Ginoo ay ngano ani ning tanan. Wala akong giingon mahigala ha og magtiwas ta mga sukid tig paminaw. Ako na sige mention. In fact ako nang gi-mention sa ni Governor-elect Pambari 4. Og I hope nga ilan ning kanon no dako kay role mahigala ang Cebu City Mayor og ang Cebu Province mahigala Cebu Governor. Asa man ka mangita anang gibaligya mga higala permiro 25 pesos per cubic. Ang sunod niya yang giputol ang kontrata, gibaligya na hinuon og tag 65. Sa man tinuod ba kanay kaluoy sa mga tao? Mula na gyapon sa istorya mahigala sa mawiwi og mupupo niya sa terminal. May kay mo dag paluy-luoy istorya na Hesus Ginoo ko. Kuha ang imong maskara oy. Kana mga tao sa probinsya, prangka-prangka pag-istorya ako, probinsyano ko. Mangutang pa na, para na ikapliti. Pag-abot sa terminal, imong papabayron, og mo wiwi, og mo pupo. So, mo na yung mahigala, tiwason tani ogma. Ala, protesta pa. 26 kaadlaw na lang, June 30 na. Pero wala tayong oras may galasangan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Sibocos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ang Diyos. Maayong buntag Pilipinas, tatak RMN.